As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we care. We'll be blessed because we care. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ni anata sa unang Domingo sa atong ordinaryo nga tuig liturhiko sa atong simbahan. Humana ang atong Christmas celebrations. Atong iampo nga ang katawhan magpadayon sa pagpaduol ngadto sa Ginoo nga nagpakatao ug nahimo natong manunubos diha sa ordinaryo natong inadlaw-adlawng kinabuhi. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga kanunay naghatag sa ilang suporta nganhi nato. Pinaagis pagpamalit ani atong mga slots nga unta ang Ginoo magwagtang sa ilang mga problema o mga kabalaka o sa mga daotang mga gahom ipaiway silang tanan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, tapos sila makakaon dito sa Silo. Mitindog si Ana. Si Eli, ang pari, naglingkod duol sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labing guulan ni Ana ug nagampo siya sa Ginoo ug naghilak pag-ayo. Nanaad siya ug miingon, "O Ginoo nga labing gamhanan, kung tagdon mo ang kasubo sa imong sulugoon, ug hinumduman mo ako ug hatagan mo akog anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi ug dili ko gayud siya patupihan." Ug samtang siya nagampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang baba ni Ana. Nagampo si Ana sa hilom. Ang mga ngabi lamang niya nagkibot-kibot ug wala mabati ang iyang tingog, busa nagtuo si Eli nga hubog si Ana. Ug giingnan niya siya, "Kanus-a ka man huwasi sa imong kahubog?"
ayaw na pag-inom. Apan si Ana mitubag, dili ako hubog, apan may gikagulan ako pag-ayo. Wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon, kundili nagigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babae ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka o kasubo. Unya mitubag si Eli, ayaw na kaguol. Hatagan kaunta sa Dios sa Israel, sa imong gihangyo kaniya. Ug miingon siya, hinaot unta nga kahimutan mo kining imong sulugoon. Unya milakaw si Ana og mikaon ug wala na siya magsubo. Unya mibangon sila sayo sa buntag ug misimba sa Ginoo ug namauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakighilawa si Elkana kang Ana ug ang Ginoo naluoy kang Ana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya ug nanganak og lalaki nga ginganlan niyag Samuel, kay kining bataa iyamang gipangayo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nga bali, samtang ang mahuyang nagabakus ug kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nabuhong sa inagaw. Ang landay nga asawa ng anak ug 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangamingaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nga patay ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato.
Siya nagahimo pagpaubos, ug siya usab ang nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abog, gikan sa basurahan iyang giisa ang kabus. Aron pagpalingkod kanila uban sa mga hamili, ug paghimo ug may mayaong trono sa ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayawan ikaw, O Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman rabagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus, daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Na ay daghan nga magpaampo, magpatabang nako, aron kuno mawa ang mga dautan sa ilang kinabuhi, diha sa ilang pamilya, diha sa ilang opisina, ug sa ilang mismong kwarto. Lingi ay mong tupad, ingna na ay dautan sa inyo. Mutan ba?
Uy, naidaghan. Maunang daghan kay tag mga pamaagi, no? Sagunsa na lang niya ang uban. Mamutangan ng mga imahin, mga crucifix, rosaryuhan, bisag unsa na lang, pamutang, mga scapular, tubig, mga asin, bisag unsa na lang. Kay naningkamot lagi tang mawa gid ng dautan. Usa ra gyud makapawa sa dautan kung moduol tas Ginoo. Kana ra gyud. Natanawa dire hastang giyawaan ni duol sa Ginoo, awag tang dayong yawa. Kay karon lingi ay mong tupad ing ganahan kang moduol sa Ginoo. Karon ra ba ang ato mga batan-on mas ganahang moduol sa mga malls, sa computer games, moduol ngadto sa ilang mga barkada, moduol sa diskuhan, moduol sa mga sports, ngadto sa mga beach, mga outing-outing, mga hiking-hiking, mga kananan, pero di kay sila ganahang moduol sa Ginoo. No? Hastang pari ganahan kay moduol ngadto sa muhatag og dagkong stipend, mga donors, mga mami-mami, tita-tita, tito-tito, ana. Pero kami sa di sa ganahan kay moduol sa Ginoo. Unsa man ning pagduol sa Ginoo? Kanus-a man ni mahitabo nga moduol tas Ginoo? Sa unang pagbasa si Hana or si Ana miduol sa Ginoo, naaan gud siyang hubog. Iyang gipagawas ang iyang kaguol ngadto sa Ginoo uban sa tumang pagsalig. Wa siya magmain kinsay nagtan-aw niya, kinsay naas iyang duol, kinsay ga-observe niya, unsa pa siyag naong. Ang iyang gisentro, ako ning itugyan sa Ginoo ang akong kinabuhi. Niya ang iyang kuan, ang iyang saad sa Ginoo, nga kun imo lang ihatag nako ang akong gigpangandoy nga anak nga lalaki, ako siyang i-offer nganha nimo. Nindot no? Nangayo si Ana aron do na siya ikahalad sa Ginoo. Kita mangayo ta, lahi man. Mangayo ta aron matagbaw ang atong panginahanglan. Pero wa tay saad sa Ginoo unsay sunod. So kani ding mga tawo nga moduol sa Ginoo nga tinuoray, muhalad. Kana bang mangayo kas Ginoo, Ginoo makalampos ta kog eskwela, kay niglampos na kog eskwela, ang tanan akong kinitaan, akong sweldo ug akong abilidad, akong ialagad sa among mga silingan. Lipay kay Ginoo ana. Kinsay nag-ampo din Ginoo, tagaay kog kwarta kay ihurot gyud anak kog palit og slat ta sa kamot. Oy, ang ihatag porsyon 10%. Lord, basta muda og lakos loto, 10% i-donate gina nako sa project ni Padre Siano. Oh, ako na no imong pasanginlan. Ngayon, ikadaog nimo 10% ra imong ihatag, ang 90% asa man na? Imo. Oh, imong kaugalingon gitagbaw. Ginoo, ayuha ko sa akong cancer, ma-cancer free na unta ko. Para unsa man? Unsa may sunod? Unsay sunod imong buhaton? Aron mo enjoy kas kinabuhi, aron maglakaw-lakaw ka nga himsog na, kutob ra gid diha. Tanawa, unsay imong kan? Ibalik ngadto sa Ginoo. Ibalik is Ginoo. Sa una maglakaw ko diha Cebu City, pag-graduate nako March 1987, Commerce, Accounting. Wa man ko'y pliti kayo kay hapit man way kwarta. Sige kog lakaw diha sa syudad, lain-laing lugar kay nang-apply, maglakaw, upos gong sapatos. Sige lakaw, hapit way kaon. Unsa may akong giampos Ginoo, makatrabaho unta ko aron nga maluwas sa kalisod ang akong pamilya. Pagkatrabaho na nako, kuan ra day ka ito, taphaw ka itong pangayuan.
Ang gipangayo sa Ginoo, ialagad nako ang imong pagtrabaho. Naminaw man sad ko, maotong bisag busy kay ko sa kong trabaho, dias Land Bank, sige jud kog alagad sa Guadalupe, Our Lady of Guadalupe Parish, sa Legion of Mary o sa choir. Bisag mag-practice mig alas 7:30 gabi, kaduham ting ito sa semana, Martes ba to, Huwebes ba to, nalimot na ko. Dip ako mabalansi dito sa bangko, ako ginang biyaan ika alas 7, magtaksi pa ko padong at sa Guadalupe kay mutambong sa practice, kay ako masay magtudlo-tudlo sa choir. Unya ini ka humana na mo practice, hapit ng alas 10 gabi, mubalik na sa kusbangko kay akong balansihon hangtod na usahay alas 12 usay abutan pag alaunas kadlawon. Wala na naibayad, wala na say bayad ang gastos taxi. Ana hangtod na paralyze akong papa 1989, 1992 ang ako na sang maguwang na paralyzed na pod, ako mo'y breadwinner. Nako Lord, muundang na tingali ko aning akong trabaho sa kaning simbahan na napunan na ginoon, na member na sa ko, na auditor o staff sa pastoral council, sangunan pa ko anang tig-seminar anang BBS, si Simple, perti na ginoong daghana na kong trabaho, hatagan pa ko roles pare nga tighatag og mga talks ngadto sa mga kapilya, panahon sa duaw patron. Ana, ako ba itong gidawat? Akong gidawat. Sige yun. Kay mauman ni ang meaning ani akong pagtrabaho, tanan akong income, hatag diri sa pamilya, the rest, hatag ngadto sa simbahan, pinaagis mga organizations. Pero tinindota, tanawa, di ba, ni anak ko sa inyong atubangan. Nya, karon na problema pa ko anang kwarta. Problema ko porti problema kadag ko ani mga project, porting dagkuas project yun. Dili ni basta-basta. Kanilang atong kumbinto, mabot siguro ni mga 40 million. Abot, inaana tingali. Napay atong daghang project, lang diha ang kapili niya, mga naanas mga 300 million. Nya, kaya ni? Wadyo ko mabalaka. Ako radyong itugyan sa Ginoo kada adlaw. Dili ni perfect nga pagtugyan, pero sa akong paminaw mo na gikinahanglas Ginoo. Kana bang mangayo taniya sa grasya aron ibalik nato sa simbahan. Empty kita, empty. Mo na sa atong salmo, sa titubag nato sa salmo kaning awit ni Hana, mo man iyang awit sa dihang namabdos na siya, nakapanganak na siya. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Kanabang ang kalipay sa atong kasing-kasing dili sa mga hinatag sa Ginoo, kung dili sa Ginoo mismo nga mao'y naghatag. Kuhaon tingay na niyang iyang mga hinatag, good health, kuhaon tingalin na niya kanang imong pinangga nga bana, mutabok siguro na sa silingan, kanang imong pinangga nga asawa, basig magsige na nagkuyog pare, di na namutagad nimo. Kanang imong anak tingali mo biya na nimo ighumagraduate, Allah biyaan na ka, di pagani tingali ka ilhon. Kanang mga taong imong gisuod karon nangutang nimo, di nasad mamayad, tingali moabot ng panahon na. Pero ayaw diha pagbase sa imong kalipay, sa atong kalipay. Kamo dinhi, sige mo dinhi daig-daig nako kanisang ato mga followers, bisag asa ko ala pinikturay gyud, dugay kay mga human pinikturay. Dili nako diha ibutang ang akong kalipay. Unsa may kalipay ang atong butangan? Kinsa may naghatag niini? Ngilingya imong tupad na kinsay gahatag ang imong naong. Pangutan-a ba? Sigo siya kahibaw. Nya naa na lang yung kas imong naong gasigig tan-aw. Sag-unsa na lang na imong gipang-usab diya sa imong naong aron mo nindot imong naong wan aga ni kakapananghid sa naghatag ana.
Wan agani ka makadaig sa naghatag ana, galuos na lang kag usab anang imong naong, hasta ang gahatag nahiubos na tingali nimo, kay ang iyang gihatag imo nang gipangkuha, imo nang gipangilisan. Mangutana ka ta na makakainindot nga balay karon, kinsa kay gahatag ana? Pangutana imong kaugalingon. Nya unsa kay iyang tumong para imong kuralon aron di na gyud kasod ang imong mga silingan, aron safety kay ka, o nag-ingon ba ka ang naghatag ana pasudla sa inyong balay ang mga way balay? Basig mo na gisultis naghatag, ni dako ang imong balay, basig na idaghan inyong silingan nga way balay, ang ayang pasudlon. No. Huy. Doko-doko mamudya. Nganong ni-graduate man ka with honors, summa cum laude, magna cum laude, top notcher pagyud sa board exam, para unsa ka na? Para ipangurakot, iniglingkod na nimo sa mga lingkuranan nga naay daghang kwarta, kay maro kay kastanan, di maapsan, kay bright kay ka, may kay ka mohimog korupsyon, or aron ikapakita ang kabatuoran, kamao kang mupakita sa kamatuoran tungod kay bright ka, di ka bugo, kahibaw ka unsaon pagpresentar kanang gitawag og transparency and responsibility, di ba? Ay lagi mo lingiw lagi dia. Nganong gitagaan man kag uyab para unsa man na? Guwapa man kay na imong uyab, guwapo sa imong uyab, in love kay mong duha, unsa man na? Para magtinukhangay mo kada adlaw, way mga kasal, kay mag-express gyud kuno sa love, I love you, ana? Or ipakita ninyo ang kanindot sa Ginoo pinaagis pag-practice of virginity and purity all the time of your courtship life. Pangutana. Albay kadaghanan din una magpakasal, gatinukhangay na. Maayo ka na. Abi kay na schedule naman ang kasal. Mangutahan ako, pila mo katuig uyab, 7 pa der. Wapa mo maghilap tanay. Man na pa der. Sod sa 7 katuig, awa man gimiso na pa der, pugong man gimi pa der. Ano sama mo day nagsugod? Pagkuha na pa der, pag-set na sa among wedding, uy, hapit na lang ginunta. Hapit na ginunta mo pasar. Nga mo atubang mo sa Ginoo nga virgin and pure, inyo pagyunggi. Maro mo ganing yawa mga igsoon. Di gina siya mo surrender to the last minute. Mankamot gina siyang mudaog batok nato or batok sa Ginoo. Kwaon gid niya. Ay kabalaka. Mauna kay ang yawa di man gyud mo surrender hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, di sad ta muundang pagpaduol sa Ginoo hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Mo bitan ang atong mga sakramento, kanang 7 sacraments, ang pinaka-last yung sakramento nga atong iduol sa tao kanang anointing of the sick. Katapusan na gyud ba? Ato pag yung ipadayon nganuman kay ang yawa maning kamot sa na siya hangtod sa katapusan. Ang Ginoo pinaagis mga sakramento ug sa ato sang pagtugyan sa tong kaugalingon niya, muduol nato nya kada duol ni Kristo nato mugawas ginang yawa. Pero kung igo ratang ni duol sa Ginoo para pagtagbaw sa tong kaugalingon, klaro kayo giyawaan na taana. Kung muduol tas Ginoo para lang matuman atong gusto, dili na to itugyan sa Ginoo ang tanan, giyawaan na sa taana. Kay ang yawa mapahimuslanon, ang yawa sintro ang kaugalingon, kay pride man ang iyang gida, dili man love, dili man humility. Muna katapusang lingi sa imong tupad, lingi ing na maubay imong gusto ang pag-atiman nako. Na maubay imong gusto ang pag-atiman nako. Maingon gani ka, suluha diya, huwag mo kailan nimo.
O ana gani imong hunahuna, bas isig na akayawa. Ang atong isig katao na ilhan magwa mao ginay target sa atong service. Serve your neighbors as yourself. Mao nay gustos Ginoo, manindog na ta. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo si Kristo nagpapahawa sa mga dautan. Muduol kita kaniya ug buhangyo sa atong mga panginahanglan nga malaumon ug moingon kita, makagagahom nga Dios, dungga kami. Makagagahom nga Dios, Dungga kami. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa kamatuoran ni Kristo ug makigbatok sa mga dautan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kalibutan mopalambo sa katarong diha sa ilang pagdumala ug magkugi pagbuwagtang sa mga dautan diha sa mga katilingban nga ilang gipanaaran nga alagaran, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga dili unta kita magtinapulan diha sa atong kinabuhi sa pagampo sa ingon ang daotang mga espiritu, dili makagahom kanato, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga masakiton malingkawas gikan sa ilang mga balatian sa lawas ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, that once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot,
alang sa paglaing ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manasad kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and tells me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. That bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa karon sa Ginoo mao ang Dios nong gahom nga makapapahawak mga yawa. Ngato lang buhaton muduol tas Ginoo, mangayo og mo tugyan sa tanan balik ngadto kaniya. Ang dili ko kahatag ninyo karong update pa sa atong mga slides kay ato pang i-align sa atong mga online banking. Ugma pa nato ni masubay unya padayon lang tagpalit sa atong mga slots nga SBF dag tag 500 pesos per slot para sa atong kumbinto. Og ang atong Healing Joy of Santo Niño or HJSN tag 100 pesos para ni sa atong Pista Senior dinis atong parokya. Nga na lang day ko ipahibalo na ay gamayng adjustment sa schedule sa atong pista sa 27 na overlooked sa atong mga sekretaris ang pagtan-aw nga naa di ay schedule nako outside the parish nga dugay nang naset usasad ka pista mao nang di madayon atong pista sa January 27 iuswag nato adto na sa Pebrero 3 the first Saturday sa February unya ang atong nobina magsugod sa January 25. Igo-igo sa makapractice pag maayong atong mga contingents bitaw. Na-overlook yun. Motong wak na ko matanaw pag-set sa schedule. Okay ra ninyo? Okay ra. Mura mong naluya. Tabok lang Pebrero. Abi kay mangandam naman sa tas Valentine's Day. Di na mo ganahan mo batubalani sa gugma. Igo na noon kay na. Kay
Batublanis gugma atong kantahon nga igsunod semana Valentine's Day dayon. Day perting nindota. Bitaw bisag unsang adlaw, Santo Niño pwede gina natong sa ulogon, pero kanilang yung January mo ni allotted month para gid niya. Pero dool raman sa kayo maka sugod raman sa January gihapon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsinmahon